mga igsuon ko sa katawhan, dinhi ibabaw sa kalibot. Ug dunagig ko'y kutong nga sa akong kasayuran ug barugan. Ug ako na kining pagkabasahon. Si kaduhang nga yugto sa tabil batnaw kulbot ni sinaw ning katamis ug kaparat. Ning dili matukib ning walog sa luga. Ning kalibutan kaysa atong pagkako nakaadto nako sa langit ug sa impyerno. Maayo ang impyerno kay tuay inasal dito mga daghan kaayo nga nagkaidiya nga inasal. Dito sa impyerno adto ka sa langit pas mo ka dito. Kay tuay daghang ice candy dito sa langit kay dito nako sa akong dampuan. Sa akong kahibalo kay dito naman ko ug ninaog ako sa ubos ang akong gisakyat lungon nga naay pako. Ang nagsulat way laing gwapo si Danilo gwapo. Kining napailang nga natawo na himutso nga way kalibutan. Tinha nga siya'y kalibutan nga gisultihan siya ug nagsibya. Ang nagsibya writer way laing gwapo sa kalibutan. Si Danilo gwapo alias way kalibutan kay way na siya'y kasagingan. Bisan saging basta labing nganong na-enter, do not enter. Mga kahigalaan ko ni Kristo, ning ibabaw ning walog sa mga luga. Kay ang mga tao sumala sa Biblia, wa may nasayod. Nganong nasayod man sila? Ug akong mga kaigsunan ko, dini sa ibabaw sa kalibutan, magsinina ka ng takbabay, ingnon ta, magsinina ka, basig makuha. Sa ato pa, wa mo musulod ni Kristo, na nagsinina ka ng nangdoko kapotilis? Mga kaigsunan ko, kining mga reliyon, puros na mangingilad, ug magpailad mo, ilad yun mo. Kay way reliyon nga makaluwas. Sa ato ko nga bahin, pagtukod mong reliyon, madato yun mo. Ako dato ko, pero kining akong kasing-kasing, kaisangyaw ko ang kamotoran o sa akong baruganan o kung sa ako'y kasayuran. Kay kining tanan din sa kalibutan, way nagbuhat. Kay way nagpabuhat, kay way magbuhat. Malangkop na sa inyong unahuna, mapil na sa inyong unahuna. Niyang buingon mo, gibuhat ang langit o yuta. Bunyag na sa tao. Mga kaigsunan ko ni Kristo, daghang salamat, dini sa kalibutan, kay ako ray gwapo. Kay di pa ko gwapo, maghikog na lang ko.